Gihimo dayon ang inventory ug tagging sa mga ebidensya nga nasignit sa mga personahe sa TF Davao ug Turil Police Station 8. Subay sa report sa kapulisan bandang 1:30 sa hapon nitong Sabado, Setyembre 9, nasakpan sa inspection area sa fixed checkpoint sa TF Davao ug Turil Police sa barangay Sirawan ang usa ka wing van nga nagdala og ituhang pinaugang marijuana. Ang helper nag-ila sa mga pulis nga si Michael Lawrence Alvarez Galupo, taga Bayongbong, Nueva Vizcaya, nga gitago sa iyang belt bag. Abli ang belt bag sa suspect mao nga nasakpan nga misiwil ang plastic sachets nga adunay gituuhang marijuana. Diha-diha dayon miresponde ang mga pulis ug gidakop ang suspect. Gibana-bana ang mobalor sa 1,173 pesos ang nakuhang marijuana subay sa street market value. Sabado sa gabi, Setyembre 9, nadakpan sa drug by bust operation sa Bahada Police Station 18 ang tulo ka mga suspitsado human magbaligya og gituuhang shabu. Giila sa mga pulis ang mga suspect nga sila Vincent Landasan Silagan, Richie Von Sopasalapa ug Rafi Sopasalapa. Ang tulo nagkasinabot nga magbaligaw illegal nga droga sa pusher buyer nga pulis. Mobalor tanan sa 10,000 pesos ang nasignit og dapalit sa gituuhang shabu.